Excited sa yung dulaan, oy. Ang awon. Wow! Fruits, oh. Mm. Ay, sak ba? Oh, Wow! oh. Wow! Wow! Wow, naapay drill. Asan. Wow, naay drill. Oh, bala-bala man ni. Ano anak mo ni? Oh. Wow, naara ang dulaan ni Kiyon. Malingaw na siya, kaya daan na siya yung mga tools sa iya ang bike. Ang mga tools ni Kiyon, ning abot na. Malingaw na ang mga bata sa iyang tools. Onya, happy na ka. Nanay mong dulaan, dili na ikaw magsapot ha. Dong, dili na ikaw magsapot. Sa may ingon? Thank you, Mama. Very good, welcome. Magbuotan ikaw, no? Magbuotan ikaw? Oh. Dili na magsapot, no? Kaya na may dulaan ang bata, no? Ha? Abihan. Abihan. Wow. Hindi naman siya magsapot, kaya na naman siya dulaan. Uy. Uy, dikhag dulaan, bay. Wow. Sama ni Yabo? Dar ka na Yabo. Ito na, Yabo na. Ano, gihuho na. Gihuho na. Pag ko na, sugod na og repair sa imong bike. Repair na imong bike. Sige daw, be. Unahan ni, be. Unahan ni. Repair na. Kani, oh. Bantay mga wala ng ubang tools, kuya, ha? Kani, kuya. O, bala mo ni kuya, oh. Iku anak dari, oh. Bidaw? Mama siguro ni battery na. Saan ni mo? Oh, dara ang kwan, oh. Plastic naman na ini, kuya. Plastic naman na ini, oh. Unsa man ni? Thanks. Una pa yung martilyo, oh. Ano pa ni, oh? Tip clip. Mga plastic na di ay. Ano pa ni, oh? Mga tools ni mo, una pa, oh. Pangkuan. Tajud ni. Tools. Mga gamit. Ilahi na. Kani kay ikuan man ni siya. Kamu ni Papa magdula mo niya, ano?